Ang dakbayan sa Sugbo sa Gitana karon nga mamahimong venue sa labing unang FIFA Futsal Women World Cup nga ipahigayon sa tuig 2025. Samtang katakot sa mga bata sa natad sa football gipalambo pa karon sa Philippine Football Federation. Ano ang report? May bisita ang presidente sa Philippine Football Federation, John Anthony Gutierrez, sa Cebu City Hall. Din iya gipangayo ang suporta sa dakbayan sa posibleng pag-host sa labing unang Federasyon International de Football Association kon FIFA Futsal Women World Cup. Gigadak na ipahigayon kini sa Nobyembre sa tuig 2025. Din ang Pilipinas ang midaong sa bidding nga may host country sa nasong paugnat sa kusog ug ang dakbayan sa Sugbo ang usa sa gitan-aw nga kabahin sa venue. Salmutan sa mga magdudua gikan sa 16 ka mga nasod. Gihangop usab kini sa kabhanan sa dakbayan. Football community dito napaka-healthy, no? Kung hindi nyo alam, yung huling U19 national tournament ang nag-champion Cebu. I think this was just 1 or 2 weeks ago. Naanad na taan yung mga sports activities, mga dinagko nga sports activities diri sa Cebu City. And in fact, one of our thrusts is really to bring all of these big events diri sa Cebu City, ngano man because also of sports tourism. Samtang laing tumong sa pagbisita sa Philippine Football Federation ang pagpalambo sa programa nilang Football Starts at Home. Ubos din ang pagdasig sa mga bata nga mosulod sa natad sa football human usab nila na sayran ang gihulagway nga healthy football environment sa Cebu. Gani gihangop sa PFF nga dunay daghang mga bata ang inanay nang nagka-interes karon sa football. Football starts at home means that the child as early as the age of 3 can learn football at home through instructionals. So hindi natin kailangan ng infrastructure. Kailangan lang natin bahay. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.